Siyempre no, aagi talaga tayo sa mga ganito. So siyempre, nakasulay ka na may nagka-jowa. Wala, Wala pa ka kauyab. wala. Wala ka nakauyab kasi hindi mo gusto or wala ka nakauyab kasi wala pang lumapit. Na may daghan. Wow! Sosyalan! Ganda! So maraming nagpaparamdam. Daghan man, then akong kukuanan man gud kay kanang sweet kaayo permiro. Sweet kaayo ana musta ka una ka kuan man nga. Dayon, nangangayo dayon. Ngayo man nga sapatos lang daw ug dili load unsa badiha ang gipangayo. Pinakahatag ka. Wala, di na ako mag-reply. Then, Kasi nararamdaman mo na parang iba man ang tuyo nito eh. Parang kwarta ko man ang tuyo nito. mo na, Lalo na talaga na kanang nailhan ka na talaga sa Facebook. Di ba napakadaghang magpapapansin. na daw mulaag sa amo. Pero at least hindi ka nagpapadala talaga. Wala. Kay anak ko nga, ang akong ihatag sa ila, ako na lang ihatag sa akong pamilya. Uy, ipalit na lang kung unsay mga Mas mabuti kinahanglanon. nang walang uyab kaysa nagpapailan. Wala ko'y uyab, manang basig na willing diha. Ay! Ginoo ko. Uy mga buwang-buwang, kung gusto nyo talaga magkaroon ng napakagandang jowa, ha? Ako na yun. Di, uy, maning kamot. Ako, uy.